kanang giingon ninyo nga Seventh-day Adventist, wa magin mo nabasa sa usag kabuok nga Seventh-day Adventist na. Oh, hay may pangutana. Kinsa ba gyud nag-ingon ninyo nga tawag ining Seventh-day Adventist ang nasuwat sa Biblia? Kinsa oh, klaro Oh, loading. Klaro ha. Okay. Sige mo angkon, Sabado, pagkaon, nya kami na kay naa sa amo. Wa magi mabasa sa Biblia. Kapila na mo ni admit ana. Kinsa magyud nag-ingon ninyo nga Seventh-day Adventist na nasa Biblia? Okay, salamat sa imong yanong pangutana. Anhitas tima. Tima, Mr. Moderator. May nang atong ipasulod sa tima niyang mga Ay, pangutana. objection na, bro. Dili. Kadali lang kay kung dili objection padayon ako ning oras. Dili ni objection. Tubag ni. Aw ningon man ko kag moderator. Oh. Tabi man akong naagod diha ang imong katong kuan ba, tima. Nalipong. Naabi na akong diha imong tima. Daraman day. Okay, day tubag. So ang tima, tubag ni ha, pamatudan sa Seventh-day Adventist Church. Na ang Seventh-day Adventist Church sa iyang kinaiyag batasan og ilhanan mawang matod nga iglesia sumala sa Biblia ag referensya. Wala nagpamatod nga ang Seventh-day Adventist Church mo'y matod nga iglesyang tinuko dinhi. Usa your question is out of order. Mr. Moderator, Out of objection. topic. Objection, Ang Mr. dinhi Moderator. gipamatodan sa Okay, Seventh-day Adventist. objection, go ahead. Bro, Ang topic mismo, 20 klaro man. seconds. Klaro man kay ang topic. Ang subject is ang Seventh-day Adventist. Giklaim ninyo nga matuod na kasimbahan tungkol kinaay mga kinaiyak. Kaya imo nang i-deny? Oh, hay may Luya pangutana. po doy. Hay may Ayaw ba? Kay maulaw tas mga tao Lagi, hay may pangutana. Naagi 70 Adventist magkatoliko ani ron. Sige, ani ba? Simple lang kaayo eh. Simple lang kaayo. Tubaga na. Kisa nag-ingon ninyo. okay. Moderator's time. Bro, moderator's time. Tubaga ang pangutana, bro. Duha kabok ni Boto og yes. Go ahead, bro. 1 minute. Pero before ko mo tubag, Mr. mo object sa ako. Okay. Mo object sa ako before 20 ko mo seconds, tubag. bro. Palihog. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Nag-ruling na moderator. Ay, Isa, bro, isa. 20 Nag-ruling na ng good sir. Ay, sapaw. Isa. Musapaw man. 20 seconds, bro. 20 seconds. Makisi-kisiman. Sige, 20 seconds, bro. Go ahead. Okay. Ang akong objection, Mr. Moderator, ang yang question, out of order, out of topic, bisan pagbasahon ang tima. Wa may nagpamatuod dinhi nga pamatudan nga ang Seventh-day Adventist may matuod nga iglesyang gitukod sa Dios. Ang among gipamatudan karon sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist maoy nagdala sa ilhanan kinaiyag batasan sa matuod nga iglesia. Moderator's Mao time. na siya. Moderate time's time. Yes, bro. Pero nihatag og verdict ang duha ka moderator Wala man sila gigunitan guni nga tima. Dara, Or namirma ra po ni nga wa gid sila kahip. Ayaw, ana. Ayaw, ana. Oh, tinaw na bitaw. Ayaw, ana. Wasay tima. Ayaw, ana, bro. Ayaw, ana, bro. Ayaw. Palihog lang. Palangga man din ako. Palihog lang. Ayaw, Wala ana, sila bro. nagunitan. Ganina ra sila kabasa ni, bro. Ha? Ganina ra sila Ah, kabasa sige. ni. Busa, ayaw pag-comment o gingana sa moderator. Balaod na to, diri mutahod ka sa moderator. Kinahanglan, ang moderator ni hatag og verdict, tubaga ang iyang pangutana. Ayaw paghatag og komento sa moderator. Sige, bro. Tubaga, bro. Duha ka check, yes, bro. Ipapangutanan niya. Kaya nagkuan man ta ganiha. Nag-object man ta. Bro, RJ, Object man ta. palihog ko balik sa pangutana, kinahanglan, obligado siyang mutubag, palihog. Ginakunkuan niya ang tawag ining time eh. Ay, dili ta Pangutana. niguna lagi 1 maulaw minute, ta ba? 57 seconds. Maulaw ta sa mga tao nga ni Adinhiba. Nara ba yung mga professional nga mga Seventh-day Adventist? Pangutana. Ang akong pangutana, simple naman kayo. Oo. Di ba? Kanang tawag ka ng giang kuniwa, magiging kayo mabasa, admitido mo, Ay, may mabasa. napakomment. Ayaw, Bro. comment. Bro. Ayaw, dili ba? Ay, Ako ang ginikonstant Mr. akong pangutana, Moderator. Mr. Moderator. Balik ka. Balik ko na ko, ha? Dito na. Pangutanahan. Kay wa man gyud mo'y mabasa Seventh-day Adventist kinsa man gyud nag-ingon ninyo nga kanang nakasulat sa Biblia nga nagtuman sa adlaw ipapaulay Seventh-day Adventist na. Kinsa, kinahanglan og tao. Oh, kinsa? Kinsay nag-ingon? Ang nag-ingon, ako. Si Pastor Villaver, mga Seventh-day Adventist. Gano'n man? Kami may affirmative. Kami mo'y nag-ingon nga ang ikapitong adlaw Sabado sumala sa mabasa sa Biblia. Ang Biblia di ba nakasulti? So kami mo'y nagsulti karon niining hapuna nga ang Sabado ay kapito, ang karning baboy di pakaon, og sa Marcos 2:27 kana siya diha alang sa tanang tao. Ako'y nagsulti karon, ako may nagtubag sa pangutana.
So nangutana kinsa nga tao, Mr. Dariel Villanueva. Natubag ang yanong pangutana. Moderator's time. Moderator's time. 1 minute and 33 seconds. Bro, last one question, palihog. Okay, ingon man ninyo kamo sa topic nga atong tawagan ng gipirmahan. Unsa ang basihan? Kamo o ang Biblia? Salamat sa yanong pangutana. Ang misulti, ako. Sumala sa Objection, mabasa Mr. sa Biblia. Moderator. Moderator's Ako ang time. misulti. Objection, Bro, kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Tubag ko. May objection. Tubag ko. Bro, may objection, bro. May objection. Objection, May Mr. objection. Moderator. Tama tayo, objection, Pastor. 1 minute man. Paminaw na tong objection. Paminaw ng objection. Okay. Last question naman eh, bro. Last answer na. Mr. Moderator. Mo na atong paminawon, bro. Paminawon. Nagtinabangay na sila oh. Wala man sa inyong rules. Correct. Tama, gina i-limit ang rules. Patihon na po ng moderator. Tama, pero wala ninyo gibutang sa inyong rules. Ibutang ninyo sa inyong rules sa sunod nga limitado ang objection. Kay mo kapyot mi diha. Okay. Bro RGC no. Mr. Moderator. Kadali lang. Maminaw sa tag objection, bro. Kay maminaw matag objection ninyo. Sige bro. Objection, bro. Simple naman kaya kong objection. Ang topic, ang basis, nakasulat sa topic eh. Yang imong tubag kamo ang misulti. So ninigar mo sa topic, inyo ang tawag iguba ang topic. Sumala sa Biblia, wag yung sumala ninyo. Salamat. Di ba